Ikaw may call. Direktor. Ilan mo? Ilan ang kikan racket? Ya. Malit ito may flower daw. Siguro niya. Marjin, makuha ng Marjin. Nalupitan. Hindi mo pinipil. Ambil bullet goal. Sis. Ambil bullet sis. Wala, ikaw na i-video ko isulod doon. Kala ko ng sampo. Ikaw may call. Direktor. Ya, jadi. Pulot jadi. Ukangan niya. Aluyo. Ay. Malit ito may flower daw. Siguro niya. Ilalo mo, ilalo. Ilalo ang gikan racket. Ya. Marjin, makuha ng Marjin. Malupitan. Ambil bullet goal. Sis. Ambil bullet sis. Kala ko ng sampo. Wala, ikaw na i-video ko isulod doon.